Mga adlaw sa pangilin sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, itabangan kita sa mga lain-lain nga mga aspeto sa pagkatao ni Jesus nga puno sa misteryo o puno sa katingalahang paagi o gahom sa Ginoo. Ugusan ni ini mao ang kapistahan sa Sagrada Pamilya. Diin sa katingalahang paagi, giunsa sa Dios pag pahigayon ang iyang kaluwasan diha sa tawhanon nga pamilya. Nga diin ang maong kasinatian sa pamilya gihimo niya nga kahimanan alang sa iyahang kaluwasan pinaagi sa pagpakatao sa iyang bugtong anak. Usa sa mga napulo kasugo nagkanayon, tahura ang imong amahan o inahan. Nga sato pa, diha pa lang sa plano sa Dios, diha pa lang sa iyahang pagpahigayon sa iyahang plano sa kaluwasan, kalakip na ang pamilya nga mamahimong institusyon. Kini ang pinakagamay nga unit diha sa katilingban diin ang mga tao nga mahimugso, mga kabataan mamatuto diha sa pagtulunan sa Ginoo o dinha nahilakip sa napulo kasugo. Ya, nahitab nahimutang kini ubos kung atong bahinon ng napulo kasugo ang atong maayong relasyon sa Dios, unya nag-una kini sa atong maayong relasyon sa isig katao, ang pagtahod sa atong amahan o inahan. Diha sa basahon ni Propeta Sirach nga nahimutang kini sa ginatawag nga ikaduhang bahin sa mga basahon sa Daang Testamento o Deuterocanon. Gipahigayon dinha sa atong unang pagbasa ang maong kasuguan. Unya gi-explain og maayo sa maong magsusulat si Jesus nga anak ni Sirach. So kini nga maong pagpahigayon sa ato ang pagrespeto, pag-atiman sa atong mga ginikanan, bisan pa diha sa ilahang katigulangon. Ang obligasyon sa mga anak ngadto sa ilang ginikanan. Ipadayag diha ni Propeta Sirach ang maong sagrado nga obligasyon. While dinha sa atong ikaduhang pagbasa, dili lang one-way traffic no diha sa relasyon sa obligasyon sa mga anak ngadto sa ilang ginikanan, kundili naay reciprocal two-way traffic no. Kung dunay relasyon, dunay obligasyon ang mga anak ngadto sa ilang ginikanan, doon na po'y obligasyon ang ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Pahigayon ka na ni San Pablo sa iyahang sulat sa mga taga-Kolosas. So, ang maong kasinatian di ay sa pamilya, usa ka pagtabang sa matag-usa, bana, tahura ang inyong asawa, o higugma ang inyong asawa, tahura ang inyong hangbana, mga anak, tahura ang inyong ginikanan, pagkamasinugtanon sa inyong ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak. Kini nga maong kasinatian, ang pamilya nahimong training ground. Unsaon pagmahal, paghatag og respeto sa atong isig katao. Nahimo siyang
panimalay, nahimo siyang eskwelahan diha nga makatunan nato ang atong paghigugma sa atong isig katawo. So kini maoy buot nga ipadangat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mao na nga ang pamilya nahimo siya nga domestic church, gamay nga simbahan. Kay pinaagi ni ini gitudloan kita diha sa ato ang relasyon sa Dios. Pinaagi sa ato ang paghigugmaay sa usag-usag. Ang realization sa ato ang pagtahod sa Dios, ang pagsimba sa Dios, ang atong paghigugma sa Dios, mao ang atong paghigugmaay sa usag-usag, bana ug asawa, ginikanan mga anak, anak ngadto sa ginikanan. So kini nga maong hulagway nga gipadayag ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Colosas nga mao ang atong ikaduhang pagbasa. Kini nga maong pagtulun-an sa basahon ni Sirach, kini nga pagtulun-an sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas, iyaha gihatagan og realidad in flesh diha sa kasinatian sa balaang pamilya. Ang pamilya ni Birhen Maria o ni San Jose, uban ni Jesus nga ilahang anak. Kini nga maong pagbasa matag sa ulog nato sa Sagrada Pamilya, dunay nagkalain-lain nga mga ebanghelyo. Example, dunay higayon nga ang ebanghelyo sa Sagrada Pamilya kuhaon nato diha sa ebanghelyo ni San Mateo. Diin gihulagway nga ang Sagrada Pamilya apil siya sa mga pamilya nga naningkamot nga mosurvive, naningkamot nga mabuhi. Apil siya ni adtong mga pamilya nga nalimbasog nga moikyas sa peligroso nga kahimtang, gubat, kamatay, kalamidad, ug uban pa. Tungod kay ang maong ebanghelyo ni San Mateo naghisgot mahitungod sa balaang pamilya nga mikagiw gikan sa kabangis ni Hari Herodes. Mikagiw sila ngadto sa Ehipto aron pag-ikyas sa kabangis ni Hari Herodes. Nahimo silang bakwento. Ug mahinumdum ta ni ining mga pamilya sa mga balita, ingon man sa ato ang mga kasinatian nga ang Sagrada Pamilya nahiusa diha sa maong kahimtang ni ining mga pamilya. Unsa ang kinabuhi sa mukagiw? Naay mga kapistahan usab sa Sagrada Pamilya nga gikuha diha sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ang unang bahin, doon nakatoy higayon nga ang maong Ebanghelyo naghisgot sa pagkamatinumanon sa managtiayon, Birhen Maria ug San Jose diha sa balaod sa Ginoo. Diin ilang gihalad si Jesus dito sa templo. Ang maayong o ang pagkamatinumanon sa Dios alang sa mga alang niining duruha ni Birhen Maria o ni San Jose, usa-usab kapaningkamot sa pagkamaayong lungsuranon ug dili kini mabulag, no? Ang pagtuman sa balaod ug ingon man ang
ilang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. O ang ikatulo nga ebanghelyo mao karon ang atong gibasa. Ang maong pamilya ni Birhen Maria, San Jose ug ni Jesus kabahin ni atong mga pamilya nga nagasunod diha sa tradisyon o tinuuhan sa mga Hudeyo. Kung sa ato apang lingwahe karon, kining maong pamilya mamistahay, no? Mamista sila. Matag tuig, moadto sila sa Jerusalem alang sa piyesta sa pagsaylo, alang sa piyesta sa Pentecostes, alang sa piyesta sa mga payag, no? Diin i-commemorate sa mga Hudeyo ang ilahang paglingkawas gikan sa Ehipto, pagsulod nila sa yutang saad o kinabuhi nila dito sa kamingawan, o obligasyon sa mga Hudeyo sa pag-adto gyud sa templo. Unya niining tungura dunay nahitabo, nawala ang batang Hesus. Tungod siguro sa kadaghan kaayong pilgrims, daghan kaayong namista, nawala ang batang Hesus ug wala ka matikod ang ginikanan. Nabitay usahay, labi na karon, medyo luag-luag na ang ato ang protocol para sa COVID. Manuroy na ang mga ginikanan ngadto sa maskinasa, no? Unya usahay malinga ang mga ginikanan, ang ilahang anak o anak naglakaw-lakaw na nya nawa, no? So kini nga maong kasinatian na sinati ni sa mga ginikanan. Ug isip ginikanan nabalaka sila ug ila gayong ipangita ang ilang anak nga si Jesus. Tinuod gyud sila nga ginikanan. Kay ilag yung ipangita si Jesus. Ilang yung ipangita ang ilang anak. Nabalaka sila pag-ayo. Imagine, after 3 days, una pa nila nakitaan si Jesus dito sa templo. O sa pagkakita ni Maria kang Jesus, ang mga ang kabalaka, gi-express ni Maria ang iyahang kabalaka. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug imong amahan nangita kaayo na balaka na, nangita kanimo. Ekspresyon sa usa ka concern nga ginikanan. Pero sama sa mga ginikanan, naapod ang kalibog. Nalibog si San Jose o si Maria sa tubag ni Jesus. Giingnan sila ni Jesus, nganong nangita paman kamo kanako? Wala ka ba kamo kabalo nga kinahanglan dinhin ako sa balay sa akong amahan? Apan luyo ni ining wala nila masabti nga kinaadman nga gibungat sa batang Hesus, si Maria mitipig niini diha sa iyang kasing-kasing. Sahay mga kaigsuonan, diha sa atong kinabuhi, sama ni Birhen Maria o ni San Jose, nangita kita sa Ginoo. Labi na sa panahon diin wala nato nabati ang iyahang presensya. Siguro sa mga kasinatian sa problema, sa mga kasinatian sa kalisod, nga atong bation nga wala ang Ginoo, nag-uban ka nato. Ug doon na po yung mga higayon nga sama sa mga ginikanan ni Jesus, kita usab wala makasabot sa pamaagi sa Dios. O
ug padayon kita nga nangutana, ngano nga nahitabo kini kanato, ngano nga diha sa ato ang kinabuhi nakasinati kitag kalisod, labi na diha sa pag-amuma, sa pag-atiman sa inyong mga anak. Dili lalim, usahay isip ginikanan, dili ka kasabot sa ilaha. Pero ang inspirasyon ni Maria, usa ka tip alang sa mga ginikanan. Gitipigan ni niya sulod sa iyang kasing-kasing. Makaigsuunan, diha sa atong pagsaulog sa kapistahan sa Sagrada Pamilya, mahimo unta kini nga kahigayunan aron kita usab muhalad sa atong tagsa-tagsa ka pamilya ngadto sa Ginoo. Mga liya, alang ni adtong mga pamilya nga nakasinati o kalisod diha sa ilahang kinabuhi. Mga nakasinati o mga pagsulay diha sa ilahang managtiayong kinabuhi. Mga pamilya nga nakasinati o mga problema sa ilang mga anak, mga managtiayon nga nakasinati o problema diha sa ilahang relasyon, ug daghan pa. Mga pamilya nga nabakwit, labi na kadtong mga pamilya nga nahimong biktima sa bagyong Odette. Mga pamilya nga gikinahanglan nga mulaya sa ilang kaugalingong lugar tungod sa kagubot, tungod sa gira. Daghan kitang angay nga iampo kon ang Dios mipadayag sa iyang kaluwasan pinaagi sa tawhanong pamilya. Gikinahanglan natong iampo ang atong tagsatagsa ka pamilya aron sa ingon kita makaangkon sa kinaadman o motubo diha sa Dios nung kaalam pinaagi sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo.